Nganong gagool? Wala, nasakitan ra ko. Anong nasakitan? Nabot sa point ka, kinanglan kong mamili between may kanang pinakapangandoy jud nako and then sa akong study. Pangandoy versus study, murag usa ra man ron, di ba? Na ako'y pangandoy god nga ganan abuton nga ako pong gidungan sa akong study pero murag ga-conflict siya and then murag kinanglan kong mamili anang duha. Pwede na to sariyan unsa nga pangandoy na? Like maggana kang mo Japan tapos kailangan pag eskwela kay dili pwede na unsa di ay. Ganan ko may mong advance officer pero murag niabot sa point nga kinanglan kong mo stop kay kinanglan ko mo trabaho para ma-continue na akong pag-eskwela. Mo ni magikagulaan karon. Kasi ato ano lang daw eskwela. So ang priority gyud ang pag-eskwela. Naman po tayo sa ka-senior na mo nga niingon nga kung mabot sa point ka kinanglan na kang mamili, pilion jud nimo ang study. Ay tinuod ba ya po na? Isulod ta sa eskwelahan para mo eskwela dili mo nang himong officer. Bas hindi ay kato nga ko and is dili jud to para na ako and way si God nga nung gibuhat na niya. Mga tanang tanggad. Mga tanang-tanggad. Mensahe nimo sa imong kaugalingon. Be strong and then kung unsa man tong nahitabo sa past or katong mga kagool na ako sa una or naagian ako sa una unta kung ma-encounter man gyapon ako karon is ma-survive ra gyapon ako siya and then maabot na ako ang mga gusto and then hopefully ma-proud akong parents sa ako apon. Amen. Amen.